buhi. Ay sus, malakam kalap. 99% sa imuha, ang sa iya, 10% ra. Siyempre, ikaw akong piliun. Kung saan ka malakam, usam ka. Kato siya, sa puwi na to. Ikaw may akong naa. Ay, kabalakam, usam ka eh. Bahala to siya. Ay, sali ka na ako kugad. 99% imuha niya, iha. 10% ra. Uy, wala ra, way kwenta na. Sa puwi ra. Kita may duhang may tinuod yun nga nagkahigugmaay. Sama ka eh. Saligin lang ko. Tanaw na. Para maklaro. Unsam ka eh. Saligin ako. Ikaw karang nagpapuan sa ka. Arte-arte sa ka. Kanya mo gihatag tanan diri na ko. Love. Ay sus. Ay kabala ka. 99% sa imuha. Sa iya ha. 10%. Sa ato pa. Dako kag labaw. Unsam ko kay saligin ako. Unsam ka eh. Uy, asam ka lang. Uy, asa ka, uy. Look, asam. Asam ka. Ayaw, ayaw, biyain, usam ka. Ang sabot nga natin 10%, eh. Iha, 10% ra. Ayaw, Look, asa ka, uy. Look. Lakaw nun. Ala, eh. Lakaw. 99%, sa iha, 10% ra. Lakaw. Astot, itan. Tani. Tagay lang ko dali. Bahala na ni. Ang lasa. Uy! Ato tabangan. Mga na problema, pre. Ano man? Itong maratong niya ay adlaw, pre. Asa ito na pitang pagkamarit Diyos yung upat. Man, sabi mo na nahimuni mo nga. Biyaan ko sa kong asawa, pre. Kay, tamugod. Pairo ka man dako got. Hindi. Ay, kalma lang, pre. Ayaw, pre. Ikaw ba? Ayaw, suko. Ato, paminawan mo sa ligay. Bati na mao, bati na. Amigo, gutagod. Agi tag Biblia, bati na ya. Ano man? Idubli niya ang kaliwat ni iba. Bidan. Basa ko ninyo Biblia, ikaw basa ka? Basa ka? Oh, Hindi kami pa'y bati noon. Kapitulo 69. 69. 69 mo? Oh, kabasa ko na. Saan ka? Pinali na sa Kapitulo 69. Wow. Aw na sa number. Nga nung ganga. Ayaw. Ay, babae-baero. Lagi, bati na. Hindi, ang ako, pre, nga. Ikaw, pag birthday sa mong anak, ako'y gasto. Yoy, wag kay po angod baga, amigo. Si buy-buy ay. Gasto ni pre. Gasto ni ka, Bisbit. Plano ka kung sa'y akong kalipay. Adi, maayo na. Suportaan na lang di ka di. Ikaw, pre, pag birthday ni mo, ihatag ko bitso manok, nakuha. O pa ikog, yung karon. Buwa mo. Tama na ko. Ikaw, buyo. Ano masako? Kani. Ano So, niya? ihatan ako mo, ihatagan ko, house and lot. Na karon, di ka po kamutabang na ko. Saan lang ko magtabang na mo? Aksyo buy-buyo? Ay, angot. Gay! Mo. Oh, aksyo buy-buyo. Ikaw ba rin, Rico? Oh, pre. Panawa. Pre, pagpalibas mong bata, hinatag ko na mo, middle na piting yung nakuha, pre. Karon, okay ka. Kalipay na ko, pre. Pasaylo ako, pre. Sira na, buwak na ka. Pre, pasaylo Oh, ako. na diya. Nariya. Pasaylo ako. Ano naglayaw man ka Crispet? Look, la. Wala. Uy, Nagimilabot na. Di anak ko'y dear. Mas gwapo pa ni mo. Kibaw ka? ano mo ka? Mas dako pa ning iya kay imo. Bahala ka. Sukda. Tawa. Sukda. Grabe. Ano, ngabot magkanda ko. Gamay di ay. Oh, palitan nyo na kayo. Bitosan niya, kay sugdo na to. Lingkod niya sa lingkod sa. Alahi pa ning ako kay sinugdanay manidaan. Magkuha ito, roller. Yan na nagyayaw ka. Ano na lang, pre. Ikaw may nasakpan, ikaw may kuhan, so, imong asawa, na imong kasakitan, ako na lang kuhan. Wala ya. Ay, sino may maoy niya? Ano? Dapat, Ikaw may sa dami ko. Kamay sa sagat. Magtabang mo na ako kay. Tabang. Wanay. May pagani ka na mo gani. Kaya ba dili ka kadawat? Mauni? Oh. Ikaw may naguna. Ako na? Oh, nakita ka na ako diha. Oh, Usa ka nakita mo sibana yan. ka mo pauli sa ato. Oh. Nabaw ko pangita, nakita ka lang ko picture. Ay, nagpost heart pa. Hard Ali ay. Ano naman ka ha? Di ba di Sa heart bangkon dyan. na. Sini. Why? Sini. Nasakpan ka. Kita pagi boy, si Mayo itambog rin sa pa. Ah, Sige, so. ito, ano? Tabog sa pa. Ayaw, pre! Ayaw, pre! Uy! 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 Pre!
Ano mo na? Pre! Uno, dos, dos.